children of God, mga anak sa Diyos. Dili tanan nga doktrina, litra por litra, makita sa Biblia. Apan kabahin gihapon sa kinabuhi sa mga Kristiyanong katilingban. Pananglitan, ang purgatory o Immaculate Conception, dili man makita ang insaktong pulong sa Biblia, letra por letra, apan adunay basihan sa balaang kasulatan o tradisyon sa simbahan. Apan dili lang ni tinuod sa Katoliko, kay tinuod sad ni sa ubang sekta, pananglitan, sa Protestante. Wala man sad sa Biblia ang insaktong pulong nga sola scriptura. Wala sad sa Biblia ang sola fide nga ilang gigamit isip pundasyon sa ilang pagtulunan. Karon kay Domingo sa Santissima Trinidad man, hisgutan nato ang Santissima Trinidad. Tinuod nga wala sa Biblia ang insaktong pulong nga Trinity. Apan makita kini gikan sa relasyon sa Amahan, Anak ug balaang Espiritu. Sa bunyag ni Hesus makita ang Anak nga gibunyagan, ang Amahan nga namulong sa langit ug ang Espiritu Santo nga mikunsad sama sa salampati. Gisugo usab ni Hesus ang iyang mga tinunan nga magbunyag in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Busa ang Santissima Trinidad dili imbento sa simbahan, kundi misteryo nga hinay-hinay nga gipadayag sa Dios pinaagi sa Biblia o kinabuhi sa unang mga Kristiyanos. Sa Ebanghelyo karong adlaw, makita nato ang dakong gugma sa Dios alang sa kalibutan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang Santissima Trinidad mao ang hingpit nga larawan sa gugma. Ang Ebanghelyo nag-ingon nga gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, mao nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Kini nagpasabot nga ang sentro sa kinaiya sa Dios mao ang gugma. Ang Amahan wala magdala sa anak aron silutan ang kalibutan, kundili aron luwason kini. Ang anak matinumanon nga mitubag sa gugma sa Amahan pinaagi sa iyang paghalad sa krus. Ug ang Espiritu Santo mao ang gugma nga nagbugkos sa Amahan ug anak ug gibubo usab ngadto kanato. Ang Santissima Trinidad nagpakita nga ang Dios wala mag-inusara kundili usa kahingpit nga relasyon sa gugma. Ug tungod kay gibuhat man kita sa larawan sa Dios, gitawag usab kita sa paghigugma ug pagkinabuhi diha sa panaghiusa. Daghang problema sa kalibutan karon nagikan sa kakulang sa tinuod nga gugma. Adunay mga pamilya nga nabungkag tungod sa garbo o walay pagtinabangay. Adunay mga nasod nga nagubat tungod sa pagdumot o tungod pod sa kahakog. Aduna usab mga tawo nga gibati nga nag-inusara og walay nagmahal nila. Ouch. Ang Santissima Trinidad, usa ka pahinumdom nga ang tao wala gihimo aron mag-inusara. Gihimo kita alang sa relasyon uban sa Dios ug uban sa isig ka tawo. Kung adunay tinuod nga gugma sa panimalay ug komunidad, makita usab nato ang hulagway sa Santissima Trinidad. Ug kung magpadayon ang gugma, adunay kalinaw og paglaom bisan sa lisod nga mga kahintang. Ang simbahan mismo nagtudlo nga ang matag misa usa ka pagsaulog sa Santissima Trinidad. Nagampo kita ngadto sa Amahan, pinaagi sa Anak ug sa gahom sa Espiritu Santo. Sa matag sakramento, makita nato ang lihok sa tulo ka persona sa usa ka Dios. Busa ang Santissima Trinidad, dili lang ni siya teori, kundili buhi nga misteryo nga atong nasinati sa pagampo ug pagsimba. Ang mga magtutuo nga nagkahiusa sa pagampo ug serbisyo, usa-usab ka hulagway sa Santissima Trinidad. Apan kon adunay pagdumot, adunay pagkabahin-bahin, matabunan ang maong hulagway sa Dios.
Mao nga gitawag kita nga mahimong instrumento sa panaghiusa og kalinaw. Ang tinuod nga debosyon sa Santissima Trinidad makita dili lamang sa pagampo kundi sa pagkinabuhi nga puno sa gugma. Ug ang tawo nga nahigugma sama sa Dios mahimong kahayag sa uban. Ang Santissima Trinidad mao ang hingpit nga larawan sa gugma. Ikaduhang punto, ang Santissima Trinidad nagtawag nato sa pagtuo o kaluwasan. Sa Ebanghelyo giingon nga ang mutuo sa anak dili mahukman sa silot kundi makabaton og kinabuhing dayon. Kini usa ka dakong saad sa Dios ngadto sa tanan nga mosalig kang Hesus. Ang kaluwasan dili bunga sa atong kaugalingong kusog kundi regalo, gasa gikan sa Amahan pinaagi sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Amahan mo'y nagsugod sa plano sa kaluwasan. Ang anak mo'y midawat sa krus aron matubos kita. Ug ang Espiritu Santo mo'y naghatag og kusog aron kita magpabilin sa pagtuo. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but to save the world through Him. John 3:17. Sa binisaya nga hubad, kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak aron hukman ang kalibutan kundi aron luwason kini. Ang tinuod nga misyon ni Jesus mao ang kaluwasan ug paglaom alang sa tanan. Apan ang Ebanghelyo nagpahinumdom usab nga adunay responsibilidad ang tao sa pagtubag sa grasya sa Dios. Ang gugma sa Dios libre, apan kinahanglan sa nato kini dawaton pinaagi sa pagtuo ug pagbag-o sa kinabuhi. Sa moderno nga panahon, daghang tao ang nahimong busy ug nakalimot sa Dios. Ang uban naghunahuna nga ang religion sideline ra, no, usa lamang ka tradisyon ug wala joy labot sa adlaw-adlaw nga kinabuhi sa tao. Apan ang Santissima Trinidad nagpahinumdom nga ang Dios buhi ug aktibo sa atong kinabuhi matag adlaw. Ang Amahan nag-atima nato, ang anak naglakaw uban kanato sa atong mga krus. Ug ang Espiritu Santo naghatag nato og kahupayan og giya. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful. Gikan sa tradisyonal nga pag-ampo sa simbahan. Umari ka, Espiritu Santo, puna ang mga kasing-kasing sa imong mga binuhat nga matinumanon. Busa, dili nato dapat himuon nga layo o komplikado ang Santissima Trinidad kay kini mismo ang kinabuhi sa Dios nga atong ginasudlan pinaagi sa pagtuo ug gugma. Ug matag adlaw gitawag kita nga magkinabuhi isip mga anak sa Amahan, sumusunod sa anak ug templo sa Espiritu Santo. Ang Santissima Trinidad nagtawag kanato sa pagtuo ug kaluwasan. Story time. Niadtong tuig 1995, gipahigayon ang World Youth Day sa Manila, usa ka labing dakong tigom sa kasaysayan sa simbahang Katoliko. Hilabihang kadaghan ang mga batanon gikan sa nagkalain-laing nasod ang nitunga sa Manila aron makig-uban, makighimamat kang Pope John Paul II. Ang official theme song niadtong maong kalihukan mao ang Tell the World of His Love. Mga batang 90s, asler kayo mo kanta ani. Ang kanta nag-awhag sa mga batanon nga ipahibalo sa kalibutan ang gugma sa Dios pinaagi sa ilang kinabuhi. Tell the world of His love. Daghang Pilipino hangtod karon nakahinumdom sa kusog ug paglaom nga gidala sa kanta. Tell the world of His love. Sa matag linya niini madungog ang mensahe nga ang gugma sa Dios dili angay itago kundi ipaambit gayud sa uban. Nahimong simbolo usab kini sa buhing pagtuo sa mga Pilipinong Katoliko ug sa ilang mainiton nga pagdawat sa mga bisita gikan sa tibuok kalibutan niadtong 1995, World Youth Day 1995. Ug hangtod karon ginakanta gyapon kini sa daghan nga mga youth gatherings
ug mga tigom sa simbahan. Tell the world of His love. Kini nga kanta nagpahinumdom nga ang matag Kristiyanos adunay misyon sa pagdala sa gugma sa Dios ngadto sa uban. Ug sama sa tema sa Santissima Trinidad, ang gugma sa Dios dili lang para sa kaugalingon kundi ipaambit ngadto sa tibuok kalibutan. Tell the world of His love. Children of God, mga anak sa Diyos, ang tibuok kinabuhi sa Kristiyanos napalibutan jud sa misteryo sa Santissima Trinidad. Sa matag sign of the cross nato, atong ginapadayag, bisan usahay, wala nato matagad ang kahulugan niini. Karon, gitawag kita sa Ebanghelyo nga mas masabtan ug mas buhion ang misteryo sa Dios nga usa apan tulo ka persona. Ang Santissima Trinidad dili lamang komplikadong doktrina alang sa mga theologians, kundi buhing relasyon sa gugma nga atong masinati matag adlaw. Ang Amahan mao'y nagmugna kanato, ang Anak mao'y nagluwas kanato, ug ang Espiritu Santo naggiya ug nagpalig-on kanato. Gipakita sa Amahan ang iyang gugma pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak aron maluwas kita. O pinaagi sa Espiritu Santo kini nga gugma nagpadayon nga buhi og aktibo sa kinabuhi sa simbahan ug sa matag magtotoo. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.